Sa moto nga, moto'y nahimong style namo nga wala mi nagkitang jack. Siguro mga duha ka bulan ka pinto. Wala naman pud to nako. Wala man pud ko gimingaw sa yaha. Sige noon mig laag-laag ni Mario nga Maria. Naabot kami sa Boracay ana. Askang daghana sa mga mammals, puti ug itom. Klase-klase lang. Diha pa jud ko'y naila nga mammals pud kaayo nga moangay og tumboy. Unya nakaingon gyud siguro siya tumboy ko kay didto man nagsunod-sunod nako. Ganahan daw siya sa kong porma kay badass daw kaayo. Magsuot-suot manggud pud kog leather nga jacket bisag naa sa dagat. Dito pud ko nakapatato sa kong liog og rose nga design. Antunok ra unta to ako ang ipatato aron mahadlok ng muingkit sa kong liog. Pero gituo kong Mario nga Maria kay wa daw lami. Sa sigig sunod-sunod po na ako aning hinganlan na to cherry, ahaka. Natsulaan na noon ako. Grabe pod makadalag kiss bayhana kay hapit naman moabot sa kong tunsil ihandila. Na siguro'y kaliwat o wakwak ba kay puwerte kataas sa dila. Pero dito rapod taman kay bisag paguniton paunta ko sa iyaha pero wala ko mugunit oy. Nanay ako ana, parihas ra gihapong dagwaya. Unya pag uli na pud nako ana kay wala pud mi nagkontak. Na-discourage siguro to kay wala ko mudong sa iyahang kuan ba. Sa motong pagkahuman ato kay gisugo na pud ko ni Uncle. Unya, nakalabay ko sa may checkpoint ba. Lisod pud og mopasutoy ta. Nihonong pud ko. Kalma ra pud kaayo kay kompleto man ko tanan. Nagmaayong hapon pa ko kay Sir Police. Ingon siya nga mayong hapon pud. Tanaw lang mi sa lisensya. Pero wala din ko kabantay ana nga diha day si Jack. Kaya pa man to siya'y murag gipara pud ba. Pag humaniya kanidong siya namo. Naitan ako sa kong lisensya o rehistro. Ingon din ko nga, "Oy Brad, ay sir di ay. Kumusta ang buhay natin ngayon?" Pero gikulbaan akong sugod ana kay akong lisensya ba. Wala ra na itubag si Jack og nagtan-aw ra nako. Gipaningot ako glansang kay wa man diha ako ang lisensya. Na ang rehistro pero wala ko'y lisensya. Hapit na jud nako magisi ako ang bag. Nakaingon jud ko nga, "Brad, akong lisensya kay nawala." Tubag pud siya nga, "Di na ako ang problema." Pila pa jud na kapamalikas ako ang natawag pero diha ra di ay sa akong bulsa. Kay gihulaman itong uncle kay nangayo siya ID nako. Unya gisod ito nako sa kong bulsa. Ahaka. Sa matong gipakita nako nila ako ang lisensya. Unya kani si Jack, itanaw na siya sa kong tato sa kong liog. Iha pa ng murag gihawi akong jacket aron makita niya tanan. Nangutana pa siya kung asa daw ko nagpatato. Ako pa siyang giingnan nga secret. Dahil nakatawa ko. Ako pa siyang giingnan nga nindot no. Nitubag po si Jack nga gahugaw-hugaw ra ka sa mong lawas ba. Ningon pod ko ana nga kanunay man ko maligo Brad. Diningon tong isa ka sir didto nga okay na daw. So matong nagpasalamat ko og nikidhat pa kong Brad. Naglingo-lingo na lang na si Jack nga siguro basin gimingaw tingali ba. Pag wala jud ko masayop ana kay kalit lang nga ibisita sa office ni Uncle. Busy ko ato sa mga kapapilan na po ni Uncle nga bisag alas 5 na kapin kay gitiwas jud na ako. Nisulod man na si Jack nga gikag duty og gadala pag pizza. Ingon pa ko nga, "Uy Brad, sorry man lagi. Para ako ana Brad." Yan ang gibutang ang pizza sa akong lamisa o ako adyo di ito.
Gipadaplin sa mga papel kay kao na gud ni. Halibari pa jud. Dayon nangumusta din ko ana ni Jack. Ingon na po si Jack nga, okay ra, ikaw, mustang bakasyon? Ito bagpod ko nga, okay kay Brad. Daghang ma-merge dito. Pero wala na ko giistorya siya nga nakatuhik na pud kog usa ka buok. Ingon si Jack nga, wakay buhaton sunod semana. Ito bagpod ko nga, ug walay isugo si uncle kay wala ko'y buhaton. Ingon po si Jack nga, ubanta sa mo adto ta sa mong bukid. Pista manggod ilahang kalolo. Basta laag na gani kay makakanta judain kog osi o sige. Sa matong gisabot ako si uncle nga, usahon na lang tanan niyang sugo kay mo bakasyon na pod iyahang sekretary. Kansi kay si uncle kay ako'y gabakasyon-bakasyon lang unya siya naupaw lang sa kadaghan niyang trabaho. Ug maayo ra jud nga wa ko nagtarong og eskwela ba. Bitaw. Sa matong nagmotor ming Jack padung silang bukid nga grabing bukira jud ay nga mora na mig maabot sa langit. Grabe pong layua nga nanakit akong likod kay wa pud ko'y kapuli ba. Kay nagdala po na si Jack sa iyahang motor. Samot kadugay kay sige may gunong-hunong. Sa motong pag-abot namo kay daghan na pong bisita. Humot na kaayong humba. Lamiin na mo higop ba. Yukaran din mi sa mga tigukad ug gutom na jud kaayo kay alauna na mi naabot ni Jack. Paguman ana kay busog kaayo ug naglingkod-lingkod na dayon. Banha kay to kay naay nag-abang og video kay ba. Nga murag mo abot jud sa Pikas baryo. Gitunulan ko nila sa mic pero nibalibad na lang ko kay basig naay maalaan ug naay bakang giihaw pa. Bitaw. Sa matong naglingkod-lingkod ra ko ato kay si Jack bisyo og istorya siyang mga kaparyentihan. Bisag banha kaayo kay katulgo naman hinuon ko. Lami jud itulog ning busog. Samot nakakaon og humba unya kapoy sa biyahe. Nigawas na lang ko ana kay mangita kog asa ko mo igay-igay. Lami man kaayog pwesto ning balay sa lolo ni Jack pod kay bungtod ug overlooking ba. Presko kaayong hangin dito. Unya kay nakita man kog manggaana nga murag hapit na matumba ba. Pila ra ka minutes na kong hinigda kay nakatulog jud ko dayon. Lami na jud ay kay kung tulog kay nakalimot naman ko nga naaraman ko sa punuan sa mangga. Sa motong paglihok nako, mayong pagkapuwak nako. Mayong taghawan ra ako ang gihagbungan pero daghan kayo gisagbot. Nga tag-as pudra ba. May gani na lang kay wala matusok ako ang mata. Diya pa'y bata nga nisinggit nga, hala, nahagbong. Naay nahagbong sa mangga. Sa motong nagdali-dali jud intawon kog bangon kay wa pa kaayoy nakakita. Uwaw kayo eh. Taod-taod ana kay nabot na si Jack. Nanguta na siya naonsa ko. Ako pa siyang giingnan nga ahak Brad. Napuwa ko sa mangga. Tubag po si Jack nga, nganong naaman ka diha? Ganina ra ko sigig pangita nimo. Tubag po ko nga, nakatug manggod ko. Diningon si Jack nga, anonsa naman ang imuhang bukton? Akong bukton kay mura dyan na siya gibugnog iring ba. Naay mga samad-samad. Gitambal-tambalan pa na ni Jack. Pero pagkahapon ana, kay nanguli rapod me. Nidong razid ko dito aron magpapuwak sa mangga. Bitaw. Unya way nagbiyahay me, nihunong pamiana kay nipahuhay. Unya way lang istorya mi ana, nanguta naman nagkalit si Jack nga, musugot na kag manguyab ko nimo. Wala pud ko kasagang ana o ko siyang giingnan nga lain man kaayo Brad eh. Nangutana po na si Jack kung unsabay kalain ana. Ito bagpud ko nga basta
lain kaayo. Unya ni agbay bitaw nagkalit si Jack sa kuwa ug niingon nga bisag ing ana ka nga patumboy-tumboy pero bae ka para nako. Kano sa ba ko nitawag po nimo Brad? Dili gani ko motawag nimo OC. Kay Rose ka para nako. Unya daghan pa kay nagipang istorya si Jack pagkahuman ana. Una ana kinakabantay si Uncle kay nagsige man naghapit si Jack sa opisina ni Uncle bisag unsa ra may dalang pasumangil. Sa matunong si Uncle nako kung unsa daw si Jack kay nagsige magbisita dere. Ningon pud ko nga nanguyab na ko Uncle. Dining wink ko. Unya ang reaksyon ni Uncle kay murag dili siya makatuo ba. Ingon siya nga, niangay dito nimo? Nakaingon na lang pud ko ana nga, grabe hapod ka Kol. Ing ana na lang jud ay ko kamaot nga makuratan ka. Tubag pud si Uncle nga, abi ba kog barkada ra mo ato? Angay dito nimo nga, ing ana imong porma og nilihukan? Tubag pud ko nga, ingon siya Kol nga, bahala daw kunog ing ani ko. Ingon pa na si Uncle nga, otruhago na imong porma pud ba? Pag binai na kay bae ka, labi na kay naay nunguyab nimo. Daghan na noog kaingon nga tumboy ka. Pag pinormal pud. Og tungod ato kay, mura kog nakamata sa sermon ni Uncle. Nakahuna ko nga, so yan ka na kuno nga magbinabai na sad ko. Sa matong namalit ko sa online og pambai nga mga sinina. Ipakita na ko nila kung unsa ka mamords ko ba. Syarog maalaan pa kog tomboy ani. Sa matong pag-abot sa kong mga gipang palit, nagsukod-sukod din ko sa mga sinina. Pero kay pagtanaw na ko sa samin kay mura naman noon kog bayot. Ka nga buhay eh. Nakaingon na lang jud ko ana nga di jud ay bagay nako nga magsayal. Sa motong nag-jeans na lang ko nga mga fitting kay ba. Fitting pud ang t-shirt. Alright kaayo. Sa motong pag-anha ni Jack, mura siya kitag tsosa. Ingon ko nga, o Brad, mahilis pud ko ana. Tubag si Jack nga, nagbag-o lagi taron. Tubag pud ko nga, ay, puros na labuhonon ako ang mga sinina. Kanina lang ako ang gisuot gani. Dani katawa ko. Nangutana pa ko siya kung okay ra ba. Tubag pud si Jack nga, mas maayo gani if mag-ing-ana nakapermi. Tubag pud ko nga, karon ra po ni Brad, kay lingin ang buwan. Pero nasunan pa jud to nga ing ato na jud akong porma. Feeling mamords kayo ko. Feeling ra jud pud ba kay wala man ko'y mount pinatuybo. Murag kuwang pa sa pagtubo ang ako apa. Bitaw. Pero nakita man ni si Mario nga Maria. Ingon siya nga, hala, unsay nakaon? Nagpakyut-kyut ra ko ana og pinahiwi sa kong dagway og nag-smile-smile. Niingon man nagkalit si Mario nga, mura kag bayot. Ka jud ning bayota ba? Og hantod sa miabot ang time, nga gisugot na nako si Jack Nails. Mga duha pud to siya ka buwan nga nanguyab sa kuha. Kay kanabitawong kadugayan hinuon na kong kita siyang dagway, kay nagkaan naman nga mas nagkagwapo. Na in love na noon pud ko. Makakanta ta kanunay og di makatulog sa gabi sa kaiisip. Permi na noon og kabilar. Gisugot na lang pud nako siya aron magsugod na may kopras. Nabitaw. Wala ko kay bawo nga grabe man po dahil jud ning mga lugit ni si Jack Nails.
paka ang agi. Kay one time ana, 3 months na may ato. Unya, kami rin nabilin sa bahay kay wala si Uncle. Nagtagbo jod ang kubra og banakon. Sinulaay pa mi ato unya kay ang kamot ni Jack kay niabot naman dito sa may ubos sa kuha. Mura maggusto nga mo check-in na ba? Gilamian na jud kikog tingog ani og niingon ko nga ayaw ana brad. Ayaw ana pero maopay naghawid sa kamot ug maopay nagpa-check-in. Pagkalamian man di ay nga lugiton ba? Samot na jud nga pagluhod kay laing lugit man ang gigamit. Natawag jud nako tanang pwedeng tawgon sa kalibutan. Singingnan nga brad. Ug perte na jud nako nga nalamian na kaayo ug nakaingon nga eat all you can. Ni samot og kalami kay nagsigig katawa si Jack. Nga mura pud og ni vibrate pa. Pagumantawon mura kog nahubas. Tagbaw lagi sa eat all you can. Pero gikulbaan ko kay gikuha man ni Jack ang iyang bakos ug naahak na jud. Mugawas na jud ang tinuod nga mulugit pa. Hapit ko magpanglibat kay huy nakakanta jud ko jumbo hotdog. Kaya ko ba to? O siyang giingnan nga huy brad kalma lang ta. Tubag po si Jack nga dili na ni madalag kalma babe. Nitubag po ko nga huy wait Aysa kay mag-ilis na ko. Nagdali-dali jud kog kuha sa kong panty o nagdali-dali kog suot. Nakapangutana yun na si Jack kung anong nag-ilis na ko. Wa ko siyang giingnan nga taklubi sa na imuhag balik. Dili jud ni matabang og karonta. Nitubag po si Jack nga babe, sakit kay di na ako mapagawas. Okay ra na. Pwede ra nimong dili na hubuon kay ibag-id lang ni nako dira. Nakapamalikas jud ko ato ko siyang giingnan. Nga dili ko brad. Sa paa na lang nako. Ako anang ipiton ang imuha. Ug wala na jud na nakagwanta si Jack og nisugot na lamang. Naglingkod ko ana og diha siya sa kong paa nga nag-chainsaw. Hawoy kaayo ni Jack pero bahala siya. Lain na kay sa kong pamati kay naay nagkiyod-kiyod sa kong paa. Pero naisahan jud gihapon ko. Kay nagkapaspas man na og niabot man jud nag-slide padong sa kuang tunga. Ug didto na siya nagpagid-pagid sa iyaha sa kuha. Pero basa adjud sa akong paa pagkahuman ay maong what's the style? Ipit style. Pero mao ra gud to. Nahadlok pa ko sa lugit ni Jack. Maong hantod karon kay never been pasud ko. Nabot ra pud min Jack og 1 year og tunga sa tuig. Tanawon rinig asa ko maapil adto ba ko sa gitilaan unya gibiyaan or gitilaan unya gipakaslan. Pero unsa man nga dawat-dawat na lanta sa tuang kapalaran ani. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top.